Kristen, ni mga kawatan, ni mga maibugon, ni mga palahubog, ni mga bugal-bugalon, ni mga mangingikil nga mga panunod sa gingarian sa Dios. O klaro kayo, no? Muna nga si Kristo wala nagtudlo. Wala nagtudlo si Kristo nga paghubog-hubog. Wala, gibawal no na sa Biblia. Gitudlo na sa Ginoo sa ikaduhang Korinto kapitulo 3 bersikulo 16 ug 17 nga ikaw templo na ka sa Ginoo. Mayong buntag mga igsuon, mga higala. Shout out sa tanan nakong mga kauban, mga Bible Baptist o Shiloh Bible Baptist Church. Shout out no sa inyo ang tanan. So karon na pud ta ang ato ang ginabuhat, maghimo na pud ta og video may tungod sa gitudlo sa usa ka pari. Mo kini si Reverend no, si Darwin Kitgano. Nagtudlo siya nga si Kristo maoy hinungdan nganong mga Katoliko palahubog kay gitudlo daw kini sumala sa Biblia. So atong lantawon karon higala igsuon kung sakto ba kining iya ang pagpanabot. So 12 ka tuig nga ila ang pagtuon sa Biblia. Kung kana ba tinuod ba kana, nabay nakuha. Okay, so atong lantawon ang yang video. Kay mga pito man jud to katadyaw. Grabe tos Kristo mo painom, oy. Grabe tos Kristo mo painom, oy. Nya Katoliko man si Kristo. Porang Katoliko panahos kasal daghan kay inom. Kanang inyong inimnan gamay ra na. Tadyaw man to ka Kristo. Mingaw pong kasal kung way inom no. Pero si Mama Mary may nihangyo. Ang berhin sa regla may nihangyo. Unsay nahitabo? Atin na diyaw atong pakpakan. Nato Ginoo. Atong pakpakan nato Ginoo. Oy, nya magdasag kog duha ka container nga bahalina. Kay paon man to mga ganahan mo inom ba? Gamay ra nang ako kay ka Kristo tadyaw man jud to. Kuwang ra ning ako kay duha ra man ni ka container. Ang ka Kristo tinadyaw to. Una nga kining akong duha ka container to ba? Kuwang ra ni sa Kristo kay mga pito man jud to katadyaw. Kristo kanang inyong inimnan gamay ra na. Tadyaw man to ka Kristo. Manang mingaw pong kasal kung way inom no? Mingaw pong kasal kung way inom no? Mingaw no? Muna si Kristo nahutan na guto sa to pa nangahubog na juto kay nahurot naman. Kung pastor pa to si Kristo ayaw na maghimo-himo patag milagro Mama Mary. Ayaw na nangahubog na silo Tinadyaw Atong pakpakan nato Ginoo. Atong pakpakan nato Ginoo. So nakita na to ang video. So klaro kayo nga iya ang gipasanginlan nga si Kristo mismo ang hinungdan nga sila nagubog-ubog no. So gidamay niya si Kristo unsa ka insulto sa Ginoo nga inana nga kabuang nga pagtudlo lagot kayo ang Ginoo no. So iya pang giingon nga ato daw palakpakan ang gibuhat sa Ginoo ug nangahubog daw sila. Malipay daw kaayo kung ang usa ka kasal adunay inom. So atong basahon ang gibasa sa usa ka pari kung sakto ba nang iya. Kini nga video dili ni sa ingon sa pagpanaot pero ato ang basahon sa Biblia aron nga kamo nga mga Katoliko dili mo magnganga aron makahibalo mo kung naa ba na sa Biblia o tinuod ba gyud ng
pagpanabot sa inyo ang pari, no? So atong basahon sumala sa Biblia sa Juan, no? Juan kapitulo 2 bersikulo 1. So ingon niya, ug sa ikatulong adlaw dihay kasal didto sa Kana sa Galilea, ug ang inahan ni Hesus didto, ug si Jesus gipatawag ug ang iyang mga tinun-an ngadto sa kasal. Ug sa diha nga sila nakulangan og bino, ang inahan ni Jesus nagaingon ngadto kaniya sila walay bino. Ug si Jesus nagaingon ngadto kaniya, babayi, unsa ang akong labot kanimo? Ang akong takna wala pa moabot. Ang iyang inahan nagaingon ngadto sa mga sulugoon, bisan unsa nga siya nagasulting hana kaninyo, himua kini. Verse 6, ug dihay gipahimutang didto nga unom katadyaw bato, subay sa batasan sa pagputli sa mga Hudyo, nga kasudlan og 2 ug 3 ka metrita ang matag usa. City, si Jesus nagaingon ngadto kanila, puna ang mga tadyaw og tubig, ug sila mipuno kanila hangtod sa baba. So makita nato diri mga igsoon, mga higala sumala sa bersikulo nga ato ang gibasa. Makita diri nga sa bersikulo 7, tubig, okay, tubig, no? So usa kini ka gibuhat nga milagro ni Kristo sa adlaw sa kasal sa Kana, no, didto sa Galilea. Sa bersikulo 8, ug siya nagaingon ngadto kanila, pagkabo na karon, ug dad-a ngadto sa gobernador sa kumbira, ug sila modala niini. Sa diha nga ang tagdumala sa kumbira mitilaw na sa tubig nga gihimong bino, ug walay nasayod diin kinigikan, apan ang mga sulugoon nga mikabo sa tubig na sayod. Ang gobernador sa kumbira mipatawag sa bana sa babayeng gikasal. So makita to diri mga igsoon higala, sa diha nga si Kristo mihimo og usa ka milagro, iya kining gisugo ang iyang katawhan nga ipadala, no, ang tubig didto sa gobernador, ug naay tigtilaw didto, no, sa diha nga ilang natilawan ang bino nga tubig. But pasabot, mao kini ang pinaka lami sa tanan nilang nainom nga bino. Timan ni igsoon higala, kung atong sabton pag-ayo, walay verse sa Biblia nga si Kristo nagtugot sa iyang mga igsuonan nga moinom og bino aron nga maghubog-hubog. Ug wala na gitudlo ni Kristo, ug dili si Kristo palahubog. Okay. So ang kining gitawag nga fermented liquor, because it had undergone the process of fermentation. It is a process of decay, no? Kana maoy makahubog. Like for example kanang tanduay, ang kanang tuba gibutangan og tungog makahubog, kanang beer, red horse, kulapo, no, naanay sinagulan, no? So buto sabot maon nay makahubog. So ang gibuhat sa kini nga adlaw, no, sa kasal sa Kana, usa ni siya ka tubig gihimo nga milagro, ug ang katong nagkabo nasayod sila nga tubig lang to, pero sa pag-inom sa mga tao didto sa kasal, mao toy pinakalami nga ilang natilawan nga bino. Okay, so kung magsulti mo ta og bino, dili bud pasabot bino ang kana nang nakahubog or makahubog. So kay ang bino magsulti ta, pure na siya nga duga sa prutas. Pero kini nga bersikulo sa Biblia nagpamatuod nga tubig kini, no? So mo ni siya milagro nga gibuhat sa Ginoo. Ang tubig gihimo nga bino, natilawan sa mga tawo, mas lami ning alak o bino, o mao ni ang naitabo. Ang pangutana karon, no? Gitudlo ba sa Ginoo ang paghubog-hubog? Gitudlo ba na sa Ginoo
ang pangutana, iya abang giunuran kana nga pamatasan nga okay ra ka maghubog-hubog. No? So atong basahon karon, bawal ba ang bino nga makahubog? Bawal ba ang paghubog-hubog? So daghan tag mga bersikulo nga ato ang pamatud-an nga maskin pa si Kristo wala nagkontradict sa Biblia. Kay nagtuo ko nga ang kining pulong sa Ginoo ug si Kristo nagtudlo nga sipyat si Darwin Gitgano. Muna kamo paminaw gyud kay diri sa bersikulo sa Biblia maabrihan sa Ginoo ang imong hunahuna nga sipyat ang inyo ang pari. Una nga bersikulo nga to ang matud-an nga ang bino nga makahubog dili angay buhaton sa Kristohanon. O gingon ang panultihon kapitulo 20 bersikulo 1. Okay, atong basahon. So gingon diri sa 20 bersikulo 1, ang bino usa ka bugal-bugalon, ang maisog nga ilimnon mapintas nga sabaan, ug bisan kinsa nga malinla pinagi nini dili maalamon. So klaro kayo sa bersikulo mga igsoon, mga higala, mga Katoliko nga gingon ang panultihon ang bino usa ka bugal-bugalon. Kabantay ka sa usa ka tawo nga mahubog. Puros na lang ang manggawas siyang mga bugal-bugal. No, o gingon diri ang maisog nga ilimnon mapintas nga sabaan. Ay nabay hubog, naabay na hubog nga hilo. Wala. Sige nagyaw-yaw, sige na og maoy. Ug kabalo baka igsuon higala nga maunay usa ka rason nga pwedeng mabulag maguba ang pamilya tungod sa paghubog-hubog. Ug gisulti na sa Biblia igsuon higala, no, nga ang bino, no, bugal-bugalon, mapintas nga sabaan, ug malinglaki kaniini dili ka malamon. Daghan kay mga doktor, daghan kay mga profesional, mga pulis, sundalo, nurse, pero sige og inom palahubog. Ug ingon sa Biblia dili sila maalamon. Ikaduha nga bersikulo nga tong matud-an nga ang paghubog-hubog sukwahi kini sumala sa pulong sa Ginoo. Gingon ang panultihon kapitulo 23 bersikulo 31 ngadto sa 33. Okay, akong basahon, gingon sa 31, dili ka magtan-aw nga na sa bino, sa diha nga kini pula, sa diha nga kini naghatag sa iyang kolor diya sa kupa, sa diha kini mismo nagatuyok nga hapsay. O, nagatuyok. Muna nga kung imong mabantayan ang taong hubog, pasabot, lahi na ang pananaw sa kalibutan mo na nga magserko balintong na siya. Mag-balance na siya nganuman ang iyang pananaw nagtuyok-tuyok. So 32 sa katapusan kini nagapaak sama sa usa ka bitin ug nagatuhik sama sa usa ka udto-udto ang imong mga mata makita og tampalasan nga mga babayi ug ang imong kasing-kasing mulitok og baliko nga mga butang. Di ba? So muna nga daghan kayong tao, mga babayi nga maripan, naay malubaan, naay masumbagan, no, naay maligsan tungod ana ang mga bisyuha nga mga hubog-hubog. Klaro kay sa bersikulo sa Biblia igsuon higala nga naa kay mga dautan nga panghunahuna diya sa imong musulod nganuman sa tawo nga hubog. So karon makita nato diri sa bersikulo sa Biblia og ang imong kasing-kasing lahi na. Dali na ka masuko, muna bantay ka pag ang taong hubog, imong yaga-yagaan, masuko dayon, no, haybaron dayon, ug mulitok ug mga pinulungan nga mga dautan. So man klaro kayo sa Old Testament ug daghan pa ngayo tang mga bersikulo sa Biblia nga nagpamatuod ug matuta sa New Testament. Okay, gingon ang Episo kapitulo 5 bersikulo 18. So gingon diha, ayaw kamo paghubog sa bino, diin ana ang pagpatuyang apan pagpapuno sa espiritu. So klaro kayo sa bersikulo sa Biblia nga gitudlo sa pulong sa Ginoo nga ayaw kamo paghubog-hubog.
Unya karon itudlo na noon ni Father Darwin Gitgano ng Katoliko nga si Kristo mao'y hinungdan ngano sila palahubog ug ila pang gipalakpakan ang Ginoo. Unsa na ka dako nga sala atubangan sa Ginoo, no? Ug mao na karon igsuon higala nga kung imong pamatud-an kini nga Biblia, makaibalo ka nga ang pagtudlo ni Darwin Gitgano sipyat. Muna nga dili na magdepende kung unsa man imong naabot nga posisyon, kung pila ka katuig nagtudlo nagtuon sa Biblia, kay dili tanan nga nagdaghan kayo og naabot nga mga degree mga maalamo na, kay naay uban sama ng Gitgano nga 12 years yang nagtuon sa Biblia pero wala gyapon ayo, no? So klaro kayo ang bersikulo sa Biblia, ug kabalo ba ka igsuon higala ang palahubog dili makasulod didto sa langit. Subot pa sabot kung nagtudlo si Kristo ug si Kristo mo'y hinungdan nga kamo mga Katoliko mga palahubog, subot pa sabot pwede nang i-justified nila nganong dili sila maadto og langit, no? Buto sabot si Kristo ay hinungdan nga dili sila kasulod og langit. Muna nga tong basahon ang Biblia gani unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9. Muna makita nato diri igsuon higala nga ang Biblia sakto gyud og si Darwin Gitgano sipyat. Okay? So gingon diri ang bersikulo sa unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9, wala ba kamo nahibalo nga ang mga dili matarong dili makapanunod sa gingarian sa Dios ayaw pagpalimbong, walay mga gitigbuhat og daotan, pakighilawas ni ang mga tigsimba og Dios ni mga mananapaw, ni mga bayot, ni mga tigpahimulos sa ilang kagalingon uban sa mga lalaki, mo katong mga bigaon. Gingon sa verse 10, ni mga kawatan, ni mga maibugon, ni mga palahubog, ni mga bugal-bugalon, ni mga mangingikil nga mga panunod sa gingarian sa Dios. O klaro kayo, no? Muna nga si Kristo wala nagtudlo si Kristo nga paghubog-hubog, wala gibawal no na sa Biblia, gitudlo na sa Ginoo sa ikaduhang Korinto kapitulo 3 bersikulo 16 ug 17 nga ikaw templo na ka sa Ginoo. Muna nga ayaw paghubog-hubog kay templo na ka sa Ginoo, ang tawo nga luwas na adunay kabaguhan. Muna nga nagtuo ko nga kana si Darwin bulag na buta na sa pulong sa Ginoo, blinded spiritually. Muna nga sipyat ang iyang pagpanabot sumala sa Biblia nga iyang gibasa, no? Klaro kayo, si Kristo nagbuhat og milagro sa adlaw sa kasal sa Kana, pero dili to makahubog kay ang nag-inom ato ang gobernador katong mga tao dito sulod sa kasal wala nangahubog, ug ang gibuhat ni Kristo tubig to. Muna nga ayaw pasangin ni Darwin Gitgano nga si Kristo mo hinungdan nga kamo palahubog, kay dili palahubog si Kristo og dili siya, no? Walay bersikulo sa Biblia nga si Kristo nakipag-inom or nakig-inom ug wala niya gitudlo sa iyang mga katawhan nga maghubog-hubog ka, ug iya ang gisulat nga ayaw paghubog-hubog, no? So klaro kayo higala igsuon nga ang bersikulo sakto gyud nga ako ang gi-explain karon. No, muna kamo kung ikaw palahubog, gingon ang unang Korinto 6:9, dili ka kasulod sa gingarian sa Dios. Muna nga dawata si Kristo nga mga personal ug manluwas karon samtang buhi ka. Muna nga ayaw patunto sa gitudlo ni Darwin Gitgano nga si Kristo palahubog. Muna nga daghan kayong pamilya nga bungkag, nga guba, na ay taong masumbagan, na ay tao nga malubaan, na may mga babae nga ma-abuse, ma-rape, magahasa tungod kay ang tao hubog ug daotan ang iyang nisulod sa iyang utok, sa iyang hunahuna. Muna nga iya katong nabuhat, no? Muna nga ayaw patunto sa mga pagtudlo
labi ng inana nga si Kristo palhubog ug ikaw sad gihimong matarong kay hubog ka kay si Kristo palhubog, sipyat na. So kung nasabtan nimo ang video, paliw kog i-share sa imo ang Facebook sa imong mga mahal sa kinabuhi aron nga sila pod mahimamat sa sakto nga pag-interpretar sumala sa pulong sa Ginoo. O diri ako taman ug maayong buntag kanatong tanan.